beta reduction and normal form. So in this part, we will now try to run our programs, or we will try to evaluate na nato. Mura na kung mag-program ta ba nga, kung naka-function nga sum, nga mo take x and y, nga parameters. If imo na ipa-run, then mag-provide na kag mga numbers, di ba? Like 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, muna na siya sa beta reduction. Imo nang i-evaluate ang imong functions based sa input. So, muna siya. Beta reduction is the process of applying function application to the lambda terms. In beta reduction, bound variables are replaced with a supplied argument. Okay? So take note, bound variables. Next, a term is said to be in normal form if it can no longer be reduced. Again, a term is said to be in normal form if it can no longer be reduced. We'll get into that later. So here's an example. What if we apply beta reduction to A, B, and C? Ang result lang ani is just A, B, and C gyapon. Ay, okay. A, B, and C. Ano na yung result? It's because wala man tayo functions diri sa ato nga gi-supply. Next. Next nga example is lambda x dot x, and then na din tayo parameter nga y. Okay? So again, this is our function, and then na din tayo parameter nga y. So if we apply beta reduction to this one, ang mahitabo, can you see y? Masulat or masulod siya dire, na input, and then kanang x, ma-replace siya ana. So ang result ani kay y. Gets ra? So mura na siya hindi mo kung Python na function. Return x. So, ako lang gibuhat gi-return lang nako ang x. Nakoy input nga x, and then gi-return akong x. Samo ni klasiko. Nag-video biya ko. Okay. So, what if tawagon na nato si foo? Foo 1, 2, 3. So, unsa may result ani sa Python? So, ang result ani sa Python is just 1, 2, 3. Same thing nga na-happen dire. Diba? So, kani si 1, 2, 3, masulod dire sa x. And si x, mo ni ma-return dire. Ano din siya? Output na to, 1, 2, 3. Ka-follow ra? So, again, mo ni siya ang atong function ha. This is our function. Kaning y, is our input. So, kaning y, again, masulod ni siya dire sa atong x. And then, every instance or every time nga makakita kag x sa body, mapulihan whatever is our input. In this case, si y ang atong input. Therefore, kaning x, kani siyang x, mapulihan ni siya og y. Then, ano siya? Result na to. Just y. Questions about this one? Mura na gitawag ang function, sir. Yeah. Mara gitawag function. Kay mo na siya, function ra gyud ni. Kaning akong gi-squarean og green, kaning first nga square. This is just a function. Then kaning y sa Then, right nga side is the input. Then kaning x, kaning nga x, this is your parameter. Okay? So, I hope klaro ra. Next slide. Okay. A bit
Complicated. Okay. So, same ra siya sa example number 2. Galing lang ang input nato karon uh, is an abstraction, 'di ba? So, sa may mahitabuan eh. So, kining lambda y dot y masulod dire. And then, kaning x, ma-replace ni siya with whatever value nga atong gi-submit or gi-pass. In that case, ang result is lambda y dot y. Malang na siya. Klaro ra? Ganong how we reach this. So again, kani ha, kani, ato ra na siyang gisulod dire as parameter. And then of course, kanang parameter na to, whatever nga value nga atong gis-pass sa iyaha, mura pod ang iyahang ma-result. In this case, lambda y dot y na. Next. Next example, lambda y dot y, atong parameter, sulod sa lambda x dot xz. So again, lambda y dot y, sulod dire, and then, pulihan diha. So, ang result na to is lambda y dot y, and then, napaman si z dire. So, we put z diha sa tumoy. Okay? After ana, maka-perform pa ta og beta reduction. 'Di ba? Kay si z, pwede man siya masulod dire kung y as input. And then, ma-rename po na diya si y. So, ang atong output is just z or ang atong result. So, this is now in normal form because wala naman tayo mabuhat nga other na beta reductions. Klaro ra ang steps? Please let me know if libog or you want to slow down. So again ha, atong i-replay kaning lambda y dot y na to, it serves as an input to this x. So of course, whatever nga occurrence ni x sa body, it would be replaced by lambda y dot y. So kani siya mahimo siya lambda y dot y. Parang gigamay. So ato na siyang ma-rewrite dayon. Lambda y dot y. And then, napaman si z. So, again, write na to si z. And then, ma-reduce pa din na to through beta reduction. Z, mahimong input ni y. And then, every occurrence ni y, ma-replace with z. So, So, ang output or ang result is just z. Okay. Next. Example number 5. So, lambda y dot y gapon na itong input, no? Masulod siya dire. However, as you can notice, duha ka buk ang atong x sa atong sa atong body. Therefore, i-replace nato ang every occurrence of x with lambda y dot y. So, ang mahitabuan na kani first x, may mo siyang lambda y dot y. Ano siya? Then, ang second x, may mo siyang lambda y dot y. Diba? So again, ato ra gyud gi-replace kay kanira gyud. Gi-replace ato every x. Okay, every x with our input nga lambda y dot y. Muna din ni ang result nato. So pwede pa gini nato siya ma-reduce because as you can notice,
napamatay function nga application. So kaning lambda y.y nato, pwede ni nato siya ma-input, di ba? Ma-input dire. So first nga lambda y.y. And then, ma-replace po every occurrence. Ano? So ang result would be lambda y.y lang. Questions? Questions before we proceed to slightly complicated pang examples? Reserve na lang ko niya. Reserve niya. Okay, sige. Next example. Sige. Okay. So, duha na kabuk ang atong input. Natay input nga A, naputay input nga B. Diba? So, first, unsa may atong buhaton? Si A, ma-apply ni siya diri sa X. Okay? So, every occurrence ni X, mahimong A. So, ang result ani, lambda YF dot FA Y. Okay? Then, nabilin pa man si B, kana. So, as you can notice, giisa-isa na to og apply ang parameters sa atong lambda function. Ini, mo itong parameters. Wala na to siya gitibuok diretso nga gi-apply na tong XYF. By for every variable lang. So, nag-una ta sa X. Okay. Next. Next, kay kaning B. So, you can notice, ang atong lambda function diri sa left nga side, kay mo accept pagyapon siya og input variable y. So therefore kining B pwede nato siya ma-input y, and then kining y ma-change into B. So result ana kay lambda f dot f a b. Okay? So I hope ka-follow ra. So akong balikon ha. Kaning first nga input nato si A, it is bound, not bound. It is parang input nato ani nga x for the first nga variable sa atong function nga abstraction. Then for every time nga makakita ta og x sa atong body, pulihan nato siya sa letter A. So ang result nato kay lambda yf na lang dot f a y. Then ang nabilin na parameter input. Next, maka-perform pa gitag additional nga function application through B. So ang y, for every instance nga makakita ta og y sa atong body, we change it to B or our input. So ang result ana kay lambda f dot f a b. Okay. Questions about this one? None? Okay. Sige kani. Marag lisod-lisod slide. Lambda nfx dot f, then parenthesis nfx. So this is our input. Okay. This is our input. This is our abstraction. Ang first na to nga parameter is letter n. Diba? Letter n. This is our first input.
And then, kani siya, this is bound to that n. Therefore, if we um, okay, so if we input ni nato ang lambda fx dot x sa n, then therefore we also replace itong n nga bound sa iyaha, di ba? So kaning akong gi-arrow nga x or gi-underlinean nga x, mahimo na siyang lambda fx dot x. So if we write that, lambda fx na lang mabilin, okay, lambda fx kay gigamit naman nato si n. So dili na nato siya isulat. Dot f, and then ang n, kani siya ang n, ma-change na into this one. So we write lambda fx dot x. Okay? So may next. So ang sunod ni n kay kaning fx, di ba? Yeah. So basically, moro gito siyang nahitabo. Ato ra yung gi-replace kaning n nga naka-underline. Okay? Kaning n nga naka-underline with this one. Kaning atong input nga lambda fx dot x. So mo ni siya. Mo ni siya atong n sa una. Maning n nga naka-underline kaganina. Okay? Itong gi-replace with lambda fx dot x. Next. So if you can notice, makabuhat pa ta og beta reduction in this example. Kani siya. Pwede pa ta maka-beta reduction ani. So kaning f, then ito mo-input dire. Okay? However, sa inyong manotice, ani nga abstraction, na kay f sa imong head, sa imong function, pero sa body, walay f, di ba? X ra itong makita. Therefore, wala tay i-replace. There's nothing to replace in the body. Therefore, ang result ani, after nato gi-apply ang function application is just lambda x dot x. Sige, ako ipakita. Dot f. So, ang result, kaning akong gi-underline na ng red, kay lambda x dot x lang. It's because, mo to siya, wala may, ito ka na, walay occurrence ni f diri sa body. So, ito na si x. Okay. So we can again apply beta reduction. Okay, x. Mat ato ma-input dire. And then, every occurrence ni x, itong i-replace with another x. Basically, ang result ay na kay lambda fx dot f of x. Wala lang. Simple as that. Questions about this, yun sa nato pag-derive.
Ganun kan man G kanang murag whole function man ni transfer sa katong sa n. Ganong whole function, you mean kani? Na, Ah, it's yes. because mo may nakasulod sa parenthesis. Nga na. And then, it's a whole nga term by itself man. Mo man na siya atong function nga abstraction. It's one term, and then nakasulod siya og parenthesis. Therefore, mo na siya as a whole ang atong gi-replace dito sa n. Okay ra? Follow? Mo rin to pag abot sa ubos na din iyang murag return nga fx. Diyan tawag na reduce. Tama ba? Yeah. So, mo man ni siya, di ba? Atong input pinakauna for n. Okay, si n ato ding gi-replace with lambda fx dot. Okay, kani atong gi-replace with fx dot x, lambda fx dot x. So mo ni siya after gi-replace na to. Muna ni. However, katong fx kani wala pa ni nahitabo ani sa ilaha. Therefore, mura gi-carry down, carry over, bring down lang ni nato sila si fx diri sa ubos. Ito na sa nang gibalhin. Yan na. Then after ana, if we look at the lambda expression, possible pa ni ma-reduce. Kani, possible pa ni ma-reduce. So, mo to atong gibuhat, si f atong gi-supply dire. However, wala may occurrence ni f dire sa body. So, ang result nato kay kanilang lambda x dot x after doing the application. After ana, supply na po tag x. Then, replace every occurrence of x with x. So, return, ang result ito kay lambda fx dot f of x. Gets? Murag. Pizza. Okay, tama. Next example. Okay. So, a bit complicated. So, we have here three Tolokaboka functions. Okay. So, ang function number 1, function number 2, and then function number 3. So, kaning function number 2 na to, ma-input ni siya diri kang letter P ni function number 1. Okay? So, we replace every instance of P with kaning lambda xy dot x. After ana, if we evaluate this, lambda q dot replace this with lambda x, lambda xy dot x, then napatay q, di ba? Napatay q, and then lambda xy dot x. And then si function number 3, which is wala pa na use, lambda xy dot y. Okay. So gets ra? So mo ni siya so kani akong gi-underlinean og green, mo ni siya sa una, mo ni siya karon. Then
Kung nag-underline na ako blue nga P, mo na ni siya atong gi-replace sa iyaha. Okay? Which is just ang function number 2 kato atong gi-input ng the xy dot x. Okay? Next. Sige. If you take a look, pwede pa ta maka-perform og beta reduction. Kaning function number 3 nato, pwede ni nato ma-input into Q. Okay. So we replace every instance of Q with katong function number 3. Diba? So ang result ani nato kay lambda xy dot x, then katong Q nga atong gi-replace, which is lambda xy dot y, and then kaning blue lambda xy dot x. Koloran sa nako. Purple. Ano siya? So I hope klaro ra kung giunsa nato pag substitute or pag replace sa atong mga values. After ana, if you can notice, maka-perform gyapon ta og beta reduction. Kaning purple nga function nato kay pwede siya ma-input diri sa x. Ni first kaning sa x sa green nga function. Okay? So again, kaning purple na function, pwede siya ma-input as x sa green nga function. Okay? So let's try to do that. Lambda. So mabilin na lang ni green kay ang lambda y dot ang pag-replace na yon lambda xy dot y. And then ang blue nga function lambda xy dot x. So mo na ni ang green nga function nato karon. Pero ang purple kay naa na sa sulod niya ha. Okay? Naa na sa sulod ni green ang purple. Nganuman kay ato bi atong gi-input ang purple kang green. Diba? Mabi ni siya. Ang blue, remain lang yapon si blue. Okay, we can perform another beta reduction with this one. Dire lang ko sa right hand side. So, kaning blue, pwede siya ma-input kani diri sa y, the green. However, if we take a look at the body, walay ma-replace si y. Diba?
If you, kung i-recall ninyo katong previous na itong nga gi-discuss about free and bound variables, can you see why this is free? It is not bound anywhere. Pero kaning duha ka y diri, this is bound to each other. Kay again, this is murag local nga scope. Kani siya, this is the local variable. Okay, this is the local variable of this function function na to. Therefore, dili siya ma-affect. Dapat if i-change ni nato into something else. So, ang result ra gid ani kay mura rag wala ray nahitabo. So, ang result is kanilang purple. Ang mabiling kay kanilang purple. Lambda xy dot y. Ano na siya. Yeah. Lambda x dot y, xy dot y lang. Because again, there's nothing to replace. There's nothing to replace ani nga y. It does not occur anywhere in the body where it is bound. So, ang final answer na to kay kani. This is our final